Guys, balik ta diri sa Lumambang. Diri sa yuta sa mga angkol. Nakakana ko. Gikuan na nila. Gilimpiwan na nila. At 7 AM. Daghan kape, daghan. Ang wa may ano niya kung okay pa ba maghilaw pa siguro ni. Daghan ng buyog eh. Ay, lapinig siguro na. Wow, nanay ko, nanay. Tabay, deep well, deep well. Arbiso na mong kape. Dagan, kuha din na, hinog na din na? Oo. Alaka, dagang kay kape. Ay, makasanlag na taan ng kape. Pwede na din siya? Oh, gulang naman good ni good. Huwag po gano'n nilang binsit ng sis. May nga punuan pero grabe bunga ba dagang kaayo. I-appear magunig butang og iti. Ah, butang. Ug 80 ang kilo sa kape. Muna itong trabaho sa una nga ng harvest og kape niya. Vincent, huwag po nagsabaw si Vincent.
Yo, Hipit yan lang. sige bago. Buyog na Aha. lapinig. Amo na na. Sige lupad-lupad. Saba kayo. O buyog kay na pumanggibulak ko. Ah. Kape. Unsa na siya ibulad pa na no. Ibula, di mo ang liso. Dayon pag o magsanlag ka. Pagaling dayon. Ibulad mo, kahit na. Oh, ibulad? Ibulad mo na. Di, dito ka nang buhi pa ba din ipa... Dili ko din yung dili kay makuat. Laya yun. Mauban na. Kaya dugang pa ba na? Daghan ka na. Nailaya. Dugang pa kay laya. Oh, gani ko, gani kani. Dili naman na makuan. Turot naman na. Magda, dahil ka dito tin itanong te. Nato ako dito. Dagko na. Oh, anak na oh. So kuno kahoy dito anti. Lagi. Isa dong. Dali ante, dili ni magbugaon. Siya may mabugha. May kahoy ka to. Hello ka, uy. Ano ba? Ngawi akong mama guys. Kaya among iko. Kabuktan to pikas. Halas patay. Be, Adong! Wala mo gyuban sa ati Norma? Wala mo gyuban si Norma nga mga ahoy na pa to. Nagluto pa. Ay, jawasa. Diyaan lang ito itong niluto ay. Ay, nagluto din sa puto ay. Ay, suroy? Oh. Ay. Ay, magsuroy si Manang.
And maura to. Balik na may balik. Balik na may. If you like this video, please share. Subscribe to my channel. Peace.